Hi guys, magpuntang ninyong tanan guys. Happy Sunday. Karon adlaw ng Domingo. Mag-alas 7 na. Late ug mata guys basta way klase. Kay magsaligman ka way klase. Guys, dari naman magidaan kaya pikas karidari ang pikas kwarto iyan na morning haring na ng na guys kwarto ka kay uli tao naman kinahanglan na si Jay privacy ni diyang hidaanan di na pwede na magdugdog ming tulo kay isa una magdugdog pa ming tulo matuog na ng pikas kwarto dya karon kay murag lain na ba kay kanang uli tao na siya kinahanglan nga maglain na siya diyang higda. Ja, minga ba japod guys, kaya naanad ko ba nga napa siya idugtog. Nakaroon kay ulitaw naman muna na kanang kasi ganan ng kwarto. Diyan kani guys, amo pa ning kwarto no pala may kuan, o kami budget. Kana na trabaho nun pa kanina, silunod na diagwakwak. Dinag maguwan, kusog aguwan, musilib, musudari. So dagkan kuan dari kanang murapog taligsik ba. Kay napiki lagi guys trabahoon man tanina mo dya napiki man kay sa buwan sa January nga may ramay na sweldo na kana na YouTube mamantay ang plano nga mo lagi ning trabahoon dya kay napiki lagi guys di pa mauna kay napay daghang unahonon dyan kani Dani o pa man ni kanay double uling ibutangan sa nina Dani Cortina kay mahaglit man kog naay musud nga kanang na mga kwan baka namay na na buslot-buslot ba maglukog na mananap masud mo na sa lamang gisamantala guys nga ibutang-butangan sa nahog kanang kuwan kurtina mo ni tsura sa muang taas guys balig mahuman ni duhan ni ka kwarto mo ni among kwarto puhon nang pikas kwarto mo na mga gihimo katas nas ang kuwan guys pag YouTube nakamamiso kay momento nga dito kos kananay buhol ug adto kog buhol kay daghan man og kanang nay views daghan ganahan na guys mananaw adto kos kananay buhol ja ug danhi kos kananay Cebu mas daghan mag views guys ug muli kos kananay amoa kay daghan may ganahan nga kapiling na si na nagsitatay ba mo nang gikaluyas Ginoo guys napahimo na ng kwarto ja di pagkadyo gasto kay si Junjun Ramay ga panday. Pero guys, diyan ang baboy. Puhon-puhon. Mapuno niya ang baboy. Mo niya ang iparenovate. Dani nga kuan guys. Bye. Gusto ko siminto na tanan ba para pang matagalan na. Kay kuan ramon gud ni. Kahoy ra kanang kuan ba. Plywood. Puhon-puhon. Mapuno na si baboy. Mo niya ang iparenovate guys. Diyan karon guys kay ginagmay pa man. Magtiyaga sa laman pagkuan guys. Tigom-tigom kay maloy ra lagi kanang kuan Ginoo mapahimo ra lagi ninaho ning among kuan guys kwarto mo na guys nakita na hang katasa kana na YouTube ja gani Dani kanina pud mo iya nga panan guys tiguman karon lagi ni hinay kana naay views madyo lang magatukos buhol pud kay maka tigom jud ko kuan guys mamiso kay daghan og views dito mo na karon guys nga di nakadabuan makasweldo das January nakasweldo pa ko gamay karong February murag di ko makasweldo masweldo na po na nagka March na kay ningamay man nagkuan guys views pero pasalamat lang magyapon ko kay na magyapon masweldo paabot mo nang pasalamat gyapon ko ninyong tanan guys kay kanang mga solid viewers dana nga nagyapon mo wajud mo pulis kananayang kuan guys mga video hinawat ko nga naghihapon mo guys mo subaybay gihapon mo ang mga video para agang plano ang mahimo bahalag inay-inay basta guys kung kanang kaluyan sa Ginoo mora niyang pangandoy nga kanibadya ma-renovate ni basta mapuno laman ni nga ang pan guys ang baboy kani mo niyang plano guys nga ang i-renovate dani bay kay gusto ko nga matibay na ni kanang siminto na tanan ba wanay kahoy inja karon kay
nagtigom pa man ta og mamiso mo nang magsamantala sa lamang taganing ingani guys kay puhon-puhon kaloyan sa Ginoo ja. Pasalamat po ninyo guys kay namo permi ga suportas kananay ang vlog sa mahinaot pa ko nga naalamas gihapon mo para agahang mga plano pohon unsa yang plano daning ang mangbay kay kami naman lagi ko ni nag-ija dani matut pa ni mga kami na ko ni bahala kay kami na may kuan mupo dyan samantala sa laman nga himuan ni kananay kwarto kay pa may dakang budget guys nga ipa lami dani mo nang samantala sa laman guys bisag plywood dya kuanan para kubahan pag himo na ng kwarto pikas guys isang swelduhan ra na nahe kumoy hanggi pagasto tanan kuan 15,000 plywood mga alansan siguro gahapon ning ipa trabaho ni mo gasto siguro pud nig mga 15,000 ja kari siguroon ana gabhak na sa kuan pa na guys sa pagudit antod karon no pagajud na adyo agamang giuna katong dito sa kanang likod kay nalabihan magajud to guba dadto ja kari kay kana ra man pud dapit mo na laman namon nang ipawahi ja mo lagi tay ang plano nga ang mo yang ipatrabaho sunod ja bisan man nga minghinay man nagkuan guys youtube karon mo nang magtigom-tigom pa kay arong trabaho na guys naghagat ko na nagkuan ay hadyan kay sige magkanang naiuwan nada na ang ipangbutang agahang kuan guys mga ilabhan mao ni porma guys sa mga kuan taas ug human ni puhunduhan ni ka kwarto diyan na dari kuan guys ang baboy diagang baboy say ba dyan guys magdamgo ko nga nay arang daka kajong iring diha magdungaw na he basig kuan to ba wakwak okay gabhak manadanan dyan dari ba dyan gamang kuan higdanan dyan na sa aran na siyang gitupi guys kinasming ko'y magkuan maghigda-higda ang ganing dani guys ang gani bago na siyang kuan bago na siyang bungbung kay mamanag nagaba sa kanang kuan mamanag nagaba sa kananay udit kanaman mo yamo ang gisiguro diya pa man lagi double uling mo nang samantala sa laman giputangan na kuan guys tila kay arong di ko mahaglek kay mahaglek ko kananay masugsug ko kananay mangingani ba na makasugsug man diya luhagan ba diya ako matuog kani kasig man ni manugsog mo na hang gibutangan og kananay tila kay bahala dihag mag unsa ko diha basta naay kuan naay tila hindi ko kananay sugsug japon lagi og maka mamiso na kanina pod may kan guys sa lidan kay kuan naman ni na kananay gabok na diya ka na mo gusto dyan na kuan guys bulito na kay magsige kog damgo nga na lagi iri nga magsige dungaw na he kasi wakwak to punpo na guys o kanang kuan na makamamiso na o kaluyan nas kanang nay ginuog makatigom na o kuan mamiso kanang sakto nang kuan ba sakto na trabaho para madidiritso na parehas pagtrabaho na mo sa kanang nay pikas nga nay saktong budget ba arong dipod sayang ag adlaw ni Junjun mo nang tiguman sa jud guys karong trabaho na sa kuan pa ni sa audit pa pero kanina laman mo ay kuan problema kay sa pikas nahuman naman mamantog amo ang trabaho mo tukan guys katas sa kananay ahang pag YouTube mo to yang nahimo nga kuan kwarto diya init na guys na init na madyo laman og kuan madyo lang magdidiritso ag init ron na madyo nagatong kuan guys timpo lami kadyo lang tawon nagkuan bukid ganahan po ko dani kananay kuan ni ba kwartuhon na ni kay butangan nagkanang kuan katri para maglulili ko dari sa kuan bukid tag bukid kaya ni ramang ko dani mag-edit po say magligad-ligad ko dari lami magnanay katri kay arong matanaw na nato ag kuan ba ag bukid
Ang nako guys kay matumig merkado, jadaragang mga kuan guys, mga nilabahan. Na diha gipang hay naghimo ko dana kanang hayhajan kay kanang magsigig kuan ba. Uwan. Di man mama. Guys, malakaw sa ni guys. Ari kaya tingling. Okay, good morning. Morning. Ayan, natukuan ba kamunggay? Kamunggay. Yung krito. Ba? Salamat eh. Salamat po lang sa oras. Asa pa? Ganto? Naikan pa o, karnaba o. Sige ka. Madaik jud mo karon ko yung pangit kay jong sa daan utan. Ay ka nagpamahaw. Hi guys, nalatas ba guys? Nabot na ta. Magsigyan mo na tagpamahaw kay murag pitas na. Kanang oras ahaw kay pamahaw. Nakapalit din ni kuan ma. Yaban na. Mangsagi nga mo ni nga kuan guys, lingagan. Diyan mo utanan guys kari. Sari-sari. Nay taong, nay okra, nay kubasa, nay batong. Unja kamungga dyan. Muni laming aswa guys, parisan dari nga kuan, buwad. Kubre nga lindahaw ang makarilit daning sudana. Pero depende na po'y dato nga gikan sila pobre, naka-relate silag mga ingani nga kanang kuan sudan. Pero kanang dato jud nga ning dako jud sila nga pagkadato. Wa jud sila kaila daning sudana. Lutong na rin maring aba na ma. Pwede na makaunda dyan. Yapan na lang yung pangitabot tambak. Daghan kayo ma. Ay, daron? Minsan ito ng kamang salsi dyan. Ano na? Baso man siguro to? Ha? Losa? Ano naman? Ud lagi. Ay man. Na? Asa ud? Ud sa kamunggay? Ud sa kamunggay? Nangatol man ang darin. Yung kamang naman dahil si Jadari Santi dyan. Saka tugikan itong ura pa. Dari ito kamunggay no. Kamunggay na. Basta ud na katong gagmay na. Panamunggay to. Aghan ako'y nahimo sa kuan guys. Ang pag-YouTube. Nakapahimo na ko. Kwarto. Nakapalit ko washing. Nakatabang ko. Nakapadako sa hang ginikanan. Nakahatag ko sa hang igsuon nga uban. Napaadyo na ang kaning bay nga naguba sa audit. Mo niyang nahimo guys sa kanang ang YouTube kaso lang wa pa napahimo tanan kay di man pud kaya. Huwag pa lahos o kanang trabaho tanan. Mao na naman ang kilid guys nga wa na human. Mao na pud na iyang project nga humanunon. Pero di nami masiliban ni nag matugmi. Kaya kato nga mo ang pom dari man to dapit na magbutang anja. Inag maguwan kay musilib man mo to nga. Dari mi balhin mis kana na ipikas. Pero mo gyapon ni nagkasagkadyo buwan. Mukuan gyapon siya. Musilib gyapon. Mo to guys, katas ni YouTube na. Kanang pa trabaho da ng among ang bungbong nagigaba ni Udit. Papasalamat gyapon ko sa Ginoo kay na ako'y nabuhat sa pag YouTube. Bisan man nung kananay ginagmay, malipay tanga natin na kuan ba nabuhat. Nalipay ko guys na. Kapahimo ko kwarto. Paadyo na nga kanang gigaba ni Udit. Bisan pa magwa na human, at least nahinahinay si Jaukuan guys. Trabaho. Nagaling si Junjun sa kuan guys, likod gato siya magtakang o kanang kuan. Saging. Dagan mo siguro ni sabaw? Kasi na nga ng sabaw, kitag buhol na na. Dagan na? Sakto ra. Adyo pod mo kaingan nga. Wakoy inungdan kay wakoy natabang sa ang bana. Nangita po ko paagi. Natabang ko ang bana bisan ingani ra. Nagabidyo-bidyo ra ko kada adlaw. Kay bawo ko nga nakatabang po ko ginagmay. Kay kanang ibang tao ba, kusag lang kadyo manghusga. Nga wajid sila kay bawo. Sa jid nga tinuod.
Pero ano ko'y mahimo guys, kinisud malagi ko daning vlogging industry. Okay ra na guys, pero kanang uban adyo lamang pud kanang kuan. Pasulabi. Nisira ko ninyo guys ug sayang nabuhat sa ang mga sweldo sa kananay ang pag-YouTube kay namang ko'y niingon nga. Wa kuno ko'y nabuhat, puro ra kuno ka artihan agahang nabuhat kay bawo ko guys ug asa napadong agahang mga nadawat nga kananay sweldo. Bisa kananay ginagmay ra. Muna guys, bisag daghan may niingon ang husga nga. Wa kuno ko'y kwinta kay wa kuno sila nakita sa ang nabuhat. Wa kuno sila nakita ug asa kuno napadong agahang sweldo. Agang sweldo guys, di man gadyo dingon nga arang dako kay di man gadyo ko small YouTuber baja ko sweldo mangani kanang ginagmay ra sa manatag kananay haro sa kuan kamong gaya sa ning ugasan ning sari-sari. Nana guys, nimbukaw na guys. Ato na ning ilunod. Lunod na nato agatang sari-sari. Namang gadyo tao guys nga interesado sila si muhang kuan kinabuhi. Nga pangitaan jud ka og kanang katas sa YouTube. Ako noy katas sa ahang sweldo sa kanang YouTube ug unsa kuno yang nabuhat. Di man pud kinahanglan nga tanan nimong sweldo ug unsay muhang nabuhat, di man pud pwede nga kinahanglan pa nimong i-vlog kay ginagmay ra man lagi ang mga sweldo guys ha nagigahin-gahin. Lain para sa ginikanan, lain ang para sa mga personal needs, lain ang savings kay mag savings po ta ginagmay balag kada sweldo tag 100 baron at least na kay na save gamay ra may ang kuan guys sweldo di man jud dingon nga dagdag sweldo kay small YouTuber ra good kada upload na mo views ra gani ko 1,000 ka pin say gani di ra gani moabot og kanang 1,000. Di parehas din ang ibang mga YouTuber nga milyon-milyon ang kanang views kanay noon ano na sila problema o pangitanin jud katas sa kanang nahi YouTube kay mabuhat jud nila gan sa ilang gustong buhaton na sa ilang mga gusto kay dako kadyo na sila sweldo. Pero ako say gani nga dira gani moabot sa kananay kuta karon ganing February o gani ko'y madawat nga kananay sweldo kay wa ko nakaabot sa kananay kuta kinahanglan makaabot og $100 para makubra nimo ug di na moabot og $100 di nimo makubra so sa next na pud na nimo makubra ito naman lagi og mo views kung mga 1,000 kapin kay makaabot sa kananay kuta diyan na may namon ko'y mga videos nga wala ning abot og 1,000 kapin ang kuan ang views muna karong buwan na wako sildo. Okay ra guys, sa importante buhi ug maadyong panglawas masan sa natin ning kamunggay ug dagal lamang gadyo kog sildo guys kani nga mo ang taas nanang napalami nanang na renovate di na ko mang problema og maguwan ug mosilib na nga mga higdaanan nara guys agat ang utan nga Bisaya kinalamian ni parisan og buwad. Na guys, naluto naman agat ang kuan utan, magkuan na ta, magprito na tag buwad. Nagatang kuan guys, buwad guys. Lami po ni siya ipari sa dinangaga saging nga hilaw. Kani. Humot mingkoy no, nakatimaw kaming koy. Kanang ningon nga hanggang sweldo sa kanang na YouTube nga sakto ra nga ang ipang pangarti. Ug ang ipang pangarti ko ang rakaadyo nang arte-arte guys, di na mauna na guys, kinaay mas importante nga unahon. Arte ra ko video ang pananaw, pero nga rin mo dari sa kuan guys, bye. O makita dyan ninyo, insajit ko. O arte ba dyan? Kudyo mo dari sa bayo, bisa kabuan. Pero, o arte dyan ko kadyo si muhang kuan, pananaw. Adya lamang po ka na na yung problema, kay mo po ko na nga dyan ni mo og ang pangpangarti bitaw guys ako din dyan ko mo gastos guys para laman sa kartihan sa ang kaugalingon
mas priority na makatigom kaysa gastusan na hanggang kaugalingan para laman sa ang kaartihan. Huwag kwenta na guys. Kinahanglan makontento ka. Ugunsay mong itsura. Ugunsa ka. Umot ka jukuan guys, buwad na. Okay, sa gidlaw di ang buwad. Umot. Wanahod ta, walo ra ka buka ang kuan gitrito. Kay basig mahinaikan, di na kumuundang o kabuwad, ang UTI. Deserve po din ka ng pangitaan, pagkatas sa kanang kuan ba. YouTube kaya ko guys, di mga ko hilig, di mag-vlog na ipasigarbo na, o kanangan sayang na ibuhat. Sa una, o magpada akong kwarta sang parents, o kinsay ang tagaan o kwarta sa ang sweldo, ang sister, ang brother, kinsay ang taga na itong i-vlog. Karon guys, wala na buhata. Okay. Hindi ko gusto nga, ingnan na po nga. Nagpasikat, nagpasigarbo, pero ingnan mo ka nang naibuutan nga na, daghan kong madunggan nga kanang istorya. Munang wala na buhata guys nga. Magpada ko ang i-vlog. Diya karon kay, ipangitaan malagi ko ka na naikatas. Sa YouTube, kung sa kuno yang nabuhat. Kay puro ra kuno ko kaartihan. Hindi po puro kartihan, bisa ginagmay raman nagahang sweldo na po ko'y nabuhat. Gansan malagi guys, kinisud malagi ko na ning pag-vlog, jadi mga jud lagi malika dyan, nga na mga istorya. So mo ni guys, ang istorya ninyo, hugon sayang na kita sa ahong kuwan, ang kata sa YouTube. Pero katong paghimo na sa kananay kwarto, matong gi-vlog nga, mo to'y katas sa kananay ang pag-YouTube. Ningingan man ko dagto. Basta na ako video dito guys, nga ningon ko nga kata sa ang YouTube katong paghimo sa kananay kuan parto. Pero pag-adyo katong nay nagipanday-panday mi sa una, tong paghuman sa kananay audit, napo koy mga vlog dagto kay di man tanan guys nga kinahanglan pa nimo i-vlog. Diya karon kay gipangitahan man lagi ko mo na guys nga nang kuan gistorya. Diya man ako kuan guys prito dia. Mamahaw na miron, giwat ra na nga. Maluto na kananay saging. Katurang saging nga gahangkuan. Kananay ning palit day pod mi kuan guys, ginamus. Sarap nga man ginamus. Diat. Lami ko ni siya tusluan pod sa saging. Kuman ako dari guys, dadaha sa gitakluban kay nasming koy. Masig kanuna ni dyan ang ginamus buwad. Nanja, haris ako dari guys, kay ilang tawon sa rin na ringi dyan, gibuhat dari naluto na ba ni dyan. Ang dako ama de pagijang gitakangan nga kaldero nga gijang gitakang nga saging pila ra kadawin. Asa may mong trapo? Basig natuoy na ni. Tara. Luto naman ni. Ano luto na ba ni? Luto naman pa, una pa be. Na nagatang saging guys, naluto na.